Nasungkit sa member school sa National Collegiate Athletic Association kon NCAA nga Kolehiyo de San Juan de Letran Lady Knights ug Lyceum of the Philippines University Manila Lady Pirates ang ikaduha ug ikatulong pwesto sa 39th Kadayawan Women's Invitational Volleyball Tournament sa Davao City. Ari ang report ni Argil Relator. Sa Game 1 sa LPU Lady Pirates kontra sa Davao Eagles ni adtong Sabado sa hapon, unang nakapuntos ang LPU Lady Pirates human ang missed hit sa Davao Eagles. Apan nakabawi dayon ang Davao Eagles sa kalkulado nga spike atol sa rally nga wala makuha sa Lady Pirates. Dikit kaayo ang nahimong laban sa duha ka teams. Di nakuha sa Davao Eagles ang unang set sa lamang nga 4 points. Apan nakabawi ang Lady Pirates sa ikaduhang set sa lamang lang nga 2 points. Apan gidumina na sa Davao Eagles ang third ug fourth set sa scores nga 25-22 ug 28-26 pabor sa Davao Eagles. Sa Game 2, tali Letran Lady Knights ug DLSU. Sugod pa lang, gibanata na sa kalaban ug atake ang Letran Lady Knights. Apan wala palupig ang Lady Knights ug miapas. Kulbahinam ang matag rally kung hangtod sa asa nga team ang makakuha og good receive ug hit sa bola. Apan naglisod na sa pag-apas ang Letran Lady Knights, sanglit halos magkatunga ang biya sa scores. Gilampaso sa kalaban ang Letran Lady Knights sa tulo ka sets sa scores nga 25-18, 25-13 ug 25-16. Sa fighting for third match ni adtong Domingo, sa first set, buena manong duha ka puntos ang nakuha sa Davao Eagles, apan nakabawi dayon ang LPU Lady Pirates. Human ang 13 minutos, nagtay na sa score nga 13 all ang duha ka teams. Dikit man ang ginukdanay og puntos, apan gidumina sa LPU Lady Pirates ang set 1, 2 ug 3. Busa, fourth place ang Davao Eagles nga dunay 50,000 pesos nga cash prize. Third place ang LPU Lady Pirates nga nakadawat og 80,000 pesos. Sobrang saya po, ang daming pong supporters, ang daming nanonood, iba yung experience. Mas kulbahinam ang championship match, tali Letran Lady Knights ug DLSU. Naglisod na pag-apas ang Letran Lady Knights sa puntos. Natapos ang first set nga sobra katunga ang lamang sa kalaban sa score nga 25-12. Sa second set, misulay pag-apas ang Letran Lady Knights, apan pakyas gihapon sa score nga 25-16. Sa final set, nalupigan gihapon sa kalaban ang Letran Lady Knights. Natapos ang kompetisyon nga nasungkit sa Letran Lady Knights ang second place ug nakadawat og 100,000 pesos. Sobrang saya po, syempre. Parang first time po namin na-invitahan dito. Parang sobra po yung saya namin kasi minsan lang po yung makapaglaro dito. Kaya sobrang blessed po kami. Sa special awards, Best Opposite Attacker si Judiel Nitura ug Best Libero si Lara May Silva nga pulos Letran Lady Knights. Best Setter Sub si Venice Puzon sa LPU Lady Pirates. Nakadawat sila og tag 5,000 pesos matag usa. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.